Makapila kahigayon na kitang naka-feature og mga atraksyon diin maduol og mahugoy-hugoy ang pipila ka mga hayop. Atong suroyon karon ang Monkey Sanctuary sa Negros Oriental ug sayran nganong gihingusgan sa lalawigan ang ecotourism. Anang RTV presents ni Nico Sereno. Kung mga tourist attractions ang hisgutan, dili magpawahi ang lungsod sa Santa Catalina sa Negros Oriental. Among gisuroy ang ilang wildlife sanctuary sa Barangay Kabulakan, usa sa mga unang naugmad nga atraksyon sa lungsod. Pasulod pa lang, may mga pahimangno na ang mga tourism staff kung unsay buhaton og kinahanglan ubanan gyud ang matag guest sa ilang personnel. Sa pipila ka minutos nga lakaw padulhog, makita na ang mga unggoy sa ilang natural habitat. Wala kini gikural ug yano lang makalaroy-laroy bisan asa ang mga Philippine long-tailed macaque nga mukapin sa gatos ang gidaghanon. Mao jud na siya pinakauna nga mura og attraction nga na-known sa Santa Catalina. So at that time, wala pa kayo intervention ang tourism. Nag-start ang atong monitoring, like ang influx sa atong bisita sa pag wala ta entrance fee way back 2017. Ug aron mas ma-enjoy ang kasinatian sa mga bisita, mamahimo silang magpakaon og saging sa mga unggoy nga pwedeng mapalit sulod sa sanctuary, pwede sab magdaladaan niini. Bawal ang paghatag og mga chichirya ug biskwit. Dili gyud basta-basta hikapon ng unggoy pa pukira ko sila ray mo Saka. Saka. Kamo, oo. Mura gyud na kay ug sila ray masaka, okay ra ya magkaon, pero kung ikaw mamihikap, mangisog. Bawal po ng mga imong watwaton ba kay uban watwaton man ko niya, mangisog po ng unggoy. Gidid-an usab ang mga bisita nga mupakita sa ilang ngipon kay daw gihagit kuno niini ang mga unggoy. Bawal ka mo kanang mo pakita sa imong ngipon kay hunaan naman gud na sila mag-away, sir, kung mura bag iro ba, magkit-anay sila, mag ngisihanay, dayon mo murag mag-away na sila. Tapos bawal pud mag eye contact sa ilaha kay hunaan na pud sila mag-away. Ang importante, mag-enjoy ang mga bisita sa pag-obserbar sa dapit o sa gibuhat sa mga hayop. Nabaya po'y mga kulit kayo nga mga monkey nga bisag lingkod ra ka, duulon kanila og kuanon, makigdula ra noon na sila. Panawagan lang sa mga nagduma ni mga lugar nga mutuman ang tanan nga mga bisita sa lagda og di gyud pasipad-an ang mga unggoy. Kutob lang sa pagtan-aw, pag-appreciate, labi na nga naa sila sa ilang natural nga habitat. Suma pa gipang hunting o gipamatay kaniadto ang mga unggoy. Apan karon nasayod na ang mga tawo nga gidili kini sa balaod. Natural ra mo ni diri, wala mo ni gi kuan, suri-suri ra ni diri. Dayong ugnay mo sa una hadlok ni tao, karon di naman duol naman kay wala naman. Sa una gina hunting ra man ni. Ang pagpalambo sa ecotourism mo'y gitinguha sa lungsod kay dili lang ang mga hayop ug ang kalikupan ang makabenepisyo niini kundili makatabang sab sa panginabuhian sa mga tao. Protektahan ang mga unggoy, mao na pinaka main concern. Then, comes tourism, ecotourism, which is muna siya benefit sa pag-protect namo sa environment and the monkeys. Uban ni Cleofer Lumayag ug Edward Tubilan, Nico Sereno, ug kini ang akong short docu.